Guys, kani guys, ang atong mga diaper nas ilawom guys. Ato nang itanom atong mulberry. Oh. Kani siya guys, buhi na ni siya guys. Iugsok ra man ni siya. Inanion. Dali ra jud kay mabuhing mulberry guys. Asa na to? Bantok man gitamak-tamakan man. Asa ba ka to? Nara dai. Nara diri. Isa. Asa to? Tara. Tara. Ada. Itugsok ra na nimo guys. Oh, wala. Oh, nara guys. Ang ilaw man na guys, diaper. Mga diaper. Muna ang ilaw man na diaper. Nga, ang igbaw mulberry. Di ba guys, limpyo tan-awon. Muni amo ang mga mulberry guys, oh, dara. Daghan na guys. Kada ko ana mo. Mga mulberry among itanong. Guys, wala ibasura. Makakaon pa. Mga diaper, mga basura ninyo guys, inanaa guys. Ilubong unya tamnig kahoy. Kay ganahan man ang mga kahoy guys kay basura man to. Mga diaper, tambok ng kaina. Mga ihi des bata, mga kuan, hugaw. Tara guys. Inanaon na siya. Tips guys ba? Environmental friendly. May tawag na guys no. Di na gid niya siya ano guys. Kuan man na siya. Parang dili kag kabon sa iro guys. Ang kani wala naman ni siya, daan naman ni siya. Atong kuhaon ang mga bato ani guys. Ibutang diris bag-o. Balhin-balhin ra ni guys. Sige. Mga bato ba? Tamok. Di na nakabkabon sa iro guys. Ang iro man mukabkab. Di na nakabkabon. Kay nanay bato. May safety guys. Ang kani usa buhi naman ni guys. Awa. After 1 month, anak na. Buhi na siya. Nara guys, din na siya. Kabkabon sa iro. Magdaghan yun ni siya guys, mulberry. Kaya ang ilaw, basura. Okay, nara. Muna bagong gitanom. Na, kana siya guys. May chicken claw mulberry guys katong tagkuan ba? Murag 3 inches man siguro tong gitas-on ana. Kana siya. Mulberry na siya nga. Sanay, ang ako orang asawa na guys nakahibaw unsay variety ana. Kaning mulberry guys, variety na guys. Kanang mulberry. Unsay variety ana. Katong dagko siya ba nga lingin, murag linginon ba oh na ana guys oh. Mga basura na sa ilawom guys oh kana na mga basura na sa ilawom. Di ba nindot? Oh, chicken claw guys oh. Sige na nagpamunga guys pero amo sa ning palabungon. Oh. Chicken claw mulberry. Tagas ni siya bunga guys. Batangas man siguro ni gikan guys, gipa-shipping ang kuan ani. Batangas ni gikan. Nalasad guys oh. Daghan na tag kuan guys, kay daghan man tag ilubong. Mga usa ka buwan tigom, tambok ay guys no. Oh. Tambok yun inyong kuan guys, basta naay kuan. Naay basura sa ilawom.
Wa no need na guys ang kanang abono guys. No need na. Mutambok ra na siya kay basura. Ilubong, i-try lubong ang basura. Unya butangi og mga kuan sa igbaw guys. Sa igbaw butangi prutas. Bisag unsang prutasa guys, tambok jud guys. Legit na guys, legit na. Basura ang ilawom. Ang igbaw mga fruits. Nang among kalabasa guys namunga na guys. Kalabasa na mo na ni kawan ikaw tayo. Tara guys. Kanipod among tambis guys. Na basura pud ang ilawom guys. Mga basura na mo guys, digid mo baha kung magbaha. Kay ilubong man. Bisan tuod guys, bukid ding amo pero practice na mo guys nga ang basura ilubong. Ilubong guys kay dili maka kuan sa kuan ba. Sige guys. Bye.